malipayong madag-umon o anon nga dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao niya sa among bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon o ba ni CB o ni Dr. Iris o ni Marisa o ni Nilo nga natanggong sa uwan wa pang kauli kay mo istorya sabi ninyo karong hapon ang title sa atong istorya karong hapon Puso. May tungod din sa atong bantugang pagkaon nga puso dinhi sa Subo. Na interes ko sa puso kay gikan maming namista sa siyudad sa Talisay dito mis Pinoy-ana ni classmate Yul Julia. Nagipasidan namin classmate Yul, wa siya maghikay pero magbitar siya namo. Ug tuod man wa siya maghikay dito og lechon. Wa siya maghikay og lambay. Wa siya maghikay og kugita, sipsus kalamis kugita nga wa hikaya ni classmate Yul. Wa siya maghikay dito og linarang. Wa siya maghikay dito og sa pangtong lami kay sip. Sus na ay Blue Marlin nga wa ni hikaya sip. Askang lami asib sa mga putahe nga wa hikaya ni classmate Yul sa iyang piyesta ni Santa Teresa de Avila gahapon dito sa siyudad sa Talisay. Pero ang absent dito, pero ako mangita ang puso. Kay karon good ang puso wa naman na sa piyesta. Pero kung imong tan-awon ang kasaysayan sa puso, mura kag makalili sa kasaysayan sa Subo. Ug sa mga Bisaya, ug sa taga Mindanao, ug sa taga Pilipinas. Kay sukuhay sa atong pagtuong ang puso atong monopolya dinhi sa Subo dili. Ang labing karaan nga mga puso makitaan sa Anda sa Bohol, makitaan sa Tacloban sa Leyte, makitaan sa Palumpon sa Leyte, makitaan sa mga Tausog. Ang labing karaang mga puso giluto sa mga mangyan dito sa Luzon ug sa uban pa nga mga tribo sa naglaliwahin sa Pilipinas. Unang karong hapuna, atong suwang pagsubay ang mapulukon nga kasaysayan sa puso. Ug tingali humanta maka subay sa kasaysayan sa puso, mas espesyal na ang atong pag-ingkib sa sulod natong puso, puno nas kahulugan ang atong pagkaon sa sulod na puso. Kining puso di isip, nagsugod na din sa ato, suwa pa moabot ang mga katsila. In fact, ang pag-abot sa mga katsila, giisip nga mautoy nakapasaw sa paglambo sa industriya sa puso. Kay long before the arrival of Ferdinand Magellan in Cebu, ang mga Subuanon, ang taga Mindanao, ang mga Bulanon, ang mga Waray, nagluto ng puso. Haskang daghanan nilang kaadunahan silang tradisyon sa puso. Pero ang original gyud nga katuyuan sa puso, gitawag ni siya og food for the gods. Pagkaon nga ihad nato sa mga anito, sa katong mga diwata, sa katong mga ilang nga mga Ginoo-Ginoo sa atong katiguangan. Ang food for the gods, ang original gyud nga porma sa puso na ihad ngadto sa mga anito, kanang labing gagmay nga mga puso. So kanang bitong gagmiting kay cute kay nga mga puso, munay porma sa mga puso nga ihad ngadto sa mga anito. Nya naglalain lang katuyuan sa paghad sa mga anito. Pangaliya para sa maayo nga panglawas. Pangaliya para sa kalampusan sa patigayon o kalampusan sa panaw o sa tahas o sa biyahe. Pangaliya pagpangayo og pasaylo. Na mga niadto daghan man kay mga lado na kay sa Ginoo. So magmuhad ka og puso. Unya ang paghad sa puso ibitay. So ang puso niya dili ibutang og plato, dili ibutang og lamisa, bitayon ang puso. Mo ni nga ang original nga disenyo sa puso, nagid siya bitay, nagid siya hikot ba na mahimurog ng isang it, mahimurog ng isabong sa bitayanan. So munay original gyud nga puso. Doon sa mga puso sa una nga murag panagang. Giisip nila nga panagang. Kanang puso nga dili aron di ka madutlan og sakit, aron dili ka madutlan og misfortune. Doon sa mga puso nga sumpa sa mga daotang espiritu. Doon na sakit niya ingnan ka sa albularyo nga sus na sudlan og daotang espiritu. Ang buhaton kuno sa mga ginikanan sa una, magluto sila og puso, ilang bitayon ang puso og mga liya sila sa mga anito. Nga unta tangtangon ang sakit, sumpaon ang barang o pagdaot nga naigbuman sa ilang mga bata o sakop sa pamilya. Ang
puso ilas ang gihalad sa una sa dili pa sila mag-ani. So inig dayo ng sanggi sa kamaisan o dayo ng ani sa basakan, ilang bitayan o puso sa palibot aron abunda ang ani. Of course, magbutang sila og puso, dayo nilang pugas, dayo nilang tanom sa ilang mga lagutmon. Kanang pag-harvest og tuba, hapit na padung na sila mo harvest og tuba. Maghaad sila og puso. Bitayan nila og mga puso, ang mga punuan sa lubi aron lami ang tuba. Aron maayo ang klase sa tuba. Dili aslum, dili asgad, dili tabang ang tuba. So mo nay kapuslanan sa mga og ang tanan nga mga pangaliya, ang tanan nga mga ritual sa mga anito naglambigit og mga puso. Mo nang gitawag ang puso nga food for the gods. Karon makakita ta og usahay tagsa na lang kaayo, hapit naman kalagkalag, dunay puso nga ibutang di sementeryo, dili na food for the gods, kundi food for the dead. Usahay ang puso mo gamiton isip halad ngadto sa mga minatay. Kaya ang puso kuno lami kanu kay kanon dito sa laing kalibutan, dito sa ilang nahimutangan karon. Or ang minatay ganahan kay puso. So butangan og puso, parisan og barbecue, unsa pa iyang paborito nga mga pagkaon nga nag-appeal sa puso. Mao nay food for the dead na karon, dili na food for the gods. Culturally, ang puso nahimo siyang simbolo sa creativity, sa kamamugnaon sa atong katiguangan. Ang labing sayo nga entry o labing sayo nga hisgot sa kasaysayan sa puso gihimo ni Antonio Pigafetta. Katong scribe ni Ferdinand Magellan nga kuyog niya dinis ato sa Subo, ang labing unang putahe sa puso nga naa sa napatik sa atong kasaysayan si Antonio Pigafetta. Iyang gihulagway ang puso nga suwa o gikombinar mura mo ay pares sa roasted fish. So sa may roasted fish, murag isda nga giasal, no? Murag isda ba nga wa isugba. Lahi ba ng asal? Gipadangdang lang sa baga. Roasted fish. Kalami sa puso nga gihulagway ni Antonio Pigafetta. Wa na maroy isda nga ipadangdang. Ano isda nga ipadangdang ka ng tapa? Kana sa Danau, padangdang raman sa baga. Di man nila itugkad yun sa baga. Mao nay roasted fish nga gihulagway ni Antonio Pigafetta nga giparisan sa labing unang puso nga iya nakitaan dinhi sa Subo in 1521. Sus, imagine. 5 kagatos o 2 na katuig ang nilabay. Sa dihang unang nakitaan, unang na-record sa kasaysayan ang puso dinis ato sa Subo. Now, of course, ang puso gihimo long before Antonio Pigafetta, long before Ferdinand Magellan. Mas adunahan, mas lapad ang pagkaon sa puso, ang ritual, mga ritual sa puso, ang cultural significance sa puso sa wa pa moabot kung ikumpara sa pag-abot sa mga kansila. Ang ubang mga pari nga katsila nga nisunod nilang Antonio Pigafetta, apil ang mga pari nga kuyog na ni Miguel Lopez de Legazpi, nakatag na sila. Doon ay taga Subo, doon ay taga Bohol, doon ay taga Iloilo, doon ay taga Leyte. Pulo sila naghisgot og puso. Ang original nga spelling sa puso sa diksyonaryo sa mga pari, P-O-S-O. Mura siya puso. Sa ilang pag-pronounce, pero puso din sa ato. So, magkapangutana ta, ang puso, mura siya puso. No, ang puso mura siya puro magkasing-kasing. Diamond or na mas intricate pa nga forma sa puso. So, posible kini atong kasing-kasing nga subuanon, dili na mo original atong puong sa kasing-kasing. Posible nagamit na taong puso. Na mo gigamit sa mga Tagalog sa atong kasing-kasing. Parte sa atong kasing-kasing. So mga kapuso nagamit na taan na sa una. Puso. Dinis ato sa Subo. Nagkalilain na nga sa mga puso. Ang puso yung main nga nga dinis sa Subo, pero
sa lain-lain nga mga lugar sa Pilipinas, lain-lain ang ngan sa mga puso. Sa Tacloban, for example, ang labing popular nilang puso, gitawag nila og binaki. Pero yung Marisa Pidin, kita Leyte manis Marisa Pidin, kanang puso gihapon na, pero itawag og binaki, kay puro mo siya baki. Mura og baki nga nagyaka. Kanang lapad ba nga puso, mo na binaki. Sa Bohol, na sila puso gitawag og linambay. Mura gipurma sa og lambay. Ang puso lapad sa niya. Putangan nila og gamay kaayo nga kana pitong kuansib, mura gamay bang gaway ba. Mura na og lambay, linambay na ngan sa ilang puso. So, lain-lain ang ngan sa mga puso sa una. Doon ay mga puso nga kinumo, purma og kumo. Doon ay puso nga gitawag nila og binato. Mura purma sa siya og lingin nga bato ang puso. Imagine, lukay sa lubi, imong pormahon o nakalilain nga mga porma sa hayop o porma sa butang. So, ang amount of innovation and creativity sa atong katigwangan sa ilang papaghimo og puso, hilabihan ka dalaygon. Sa ilang panahon, wa pay Google, wa pay Microsoft, wa pay Apple, wa pay Android. Kamao na sila mo innovate. Kaya ang paghimo og puso, mura siya source of pride ba? Of course, source of livelihood. Kaya kung kamao ka mohimo og puso, kamao ka mamaligya og puso, kamao ka mamuluto og puso, doon na kay panginabuhi sa puso. Unya, dili sa yun ang pagmala o ang pag-weave sa lukay, aron nga mahimong puso, doon na siya certain complication. Kaya kailangan itudlo yun sa kababayan-an. Unya, kababayan-an kuno sa unang panahon, tuduan sila sa paghimo og puso sa mga gagmay pa. So gagmay pa silang bata, tuduan na sila aron ikadagko nila, doon na sila panginabuhi. Doon na sila kasandigan sa ilang panginabuhi. Ang pagla, o pagluto, o pagpamaligya og puso. Kanindot no nga makalili baga sa atong kagahapon tungod sa puso. Dili data mga bugo-bugo sa una Dili data mga ignorante. Dili data mga nagngangalang pag-abot sa mga katsila. Doon na natay nakamauhan. Kahibaw na ta mo himo og puso, kahibaw na ta mo luto og puso, kahibaw na ta mo usab-usab sa porma sa atong puso. Haskang ninduta sa kasaysayan sa puso dinis ato sa Subo o sa babahin sa Pilipinas. Nya ang atong puso karon puso ra man gyud. Pero puso sa una nagkalilain ng timpla. Doon ay mga puso nga tamis ilang timplahan o baskubado. Asa kag innovation nga nguna na. Doon na sila puso nga parat. Ilan ang gibutangan og timpla sa asin. So, ang puso sa una, timplado na. Di na kinahanglan nga imo pang isawsaw. Di na kinahanglan nga butangan pa og sudan-sid. Ang puso sa una, doon na yung mga timpla. Doon na yung mga nagkalilain nga mga varieties ang mga puso sa una. Pero kung kamalingaw sa ito, sibilan sa puso, pakanon niya kaniyaya marang puso, ha? Kung makapalitas sunod na puso. Di pati ni ka-relate si CB sa puso. Di man siya tigkaunan ng puso. So doon yung mga puso sa una nga anghang, nabutangan nilang hanghang, butangan nilang gamay sili. Has kang ilgiga sa innovation sa puso, no? Sa atong mga katigwangan. Usa ka higayon, kaming Irish, bago pa kayo na nangabli ang Quest Hotel, doon ay nakasulti na mga nindot ko no ang ilang mga pagkaon. Kay innovative ba, gisagulan ko nila og Cebuano dishes nga karaan na ilang gi-innovate, gimuhimo ang innovations. Ug tuod man nag-starring kaayo amot napabaron sa Quest Hotel ang puso. Na sila daghan kay mga puso nga innovations. For example, na sila puso nga ang tunga sa puso ilang gilungagan og jutay, kunya gibutangan nila og lain nga flavor. Na sila'y paella, na sila'y beef steak, na sila'y pork adobo, chicken pork adobo, ug uban pa na sila mga vegetables nga ibutang nila tunga sa puso. So ang puso mo ay base, kunya butangan nila lain-lain nga mga timpla o lain-lain nga mga pagkaon. Mao nay innovation sa Quest. Way kalainan sa innovation sa atong katigwangan. So kung magkat-on tag kasaysayan, daghan kay tag makatunan gikan sa atong katigwangan. Nag-una sila sa duya nato
Literally. Tanan nga atong gihimo karon posibleng gihimo na nila sa una. Has kang nindutan no? Sa paglili sa kasaysayan sa puso. Para nako sa kakaraan na sa puso, sa kaadunahan sa iyang kasaysayan, doon siya religious significance, doon siya cultural significance, na mo siyang source of livelihood sa atong katiguangan. I submit, puso is made for the future. Ang puso, haom kaayo sa atong lifestyle karon. Ang atong mobility karon, na masigil lang taglihok, mag-apas ta og panahon, mag-apas ta og oras, kay doon natay adtuon, doon natay lain nga bisitahon, wala natay panahon sa pagkaon, di na ta kalingkod sa karinderya, di na ta ka-order og pagkaon og tarong nga pagkaon sa restaurant. Ang puso mo itubag. Kaya puso mahimong imong kanon samtang nasakay kag tricycle. Ang puso mahimong kanon samtang nagtindog kas bus. Jesus, nakasuway na mo kaon ang puso nga nagtindog og bus. Kanang usa ka kamot nimo nagkupot sa bus, usa nimo kamot nagkuot dito sa puso. Pangit kag puso, pangit kag barbecue. Wala na, sapi na kayo. Di ka magilang plato, di ka magilang kutsara, di ka magilang tinidor. So ang puso imo lang abisan, ang puto sa puso. Unya, di kinahanglan nga imong hukasan ang puso, kay makupta naman sa imong kamot, mahugaw na siya. Imong abisan, nya pangitan lang nimo kadtong na-expose nga portion, hinahinayan lang imong pangit, ana. Anam-anam na ka makakaon ng puso. Na dili madaot, dili ma-expose ang puso sa kahugaw sa imong kamot, kay panghunaw, kay nagkupot ra ka diya sa bus. So ang puso, suwak kayo sa atong lifestyle karon. Nga, mahimo ra ka nga magsakay gabal-habal, pangit kag puso. Samtang nasakay kag gabal-habal, inguna na ka practical ang puso sa atong bag-ong panahon. Wa pa lang tiyali ni I'm sure doon na mga naghimo ini karon, pero tanawa ra gud unsa ka suwak ang puso sa atong bag-ong panahon. So imbis mawa siya ang puso, pabiling niya ang puso tungod sa practicability. Tungod siyang kahaom sa atong panginahanglan karon. Tanawa ng pungko-pungko. Mahimo ra man ka mong kaupungko-pungko nga plato ug kutsara ug tinidor ba? Upungko lang ka diha, butang ka og plastic na puto sa imong kamot, kaon kag puso, kaon ka dito sa chicharon bulaklak, ginabot, kaon ka dito og siyae, kaon ka og Adidas manok, wala. Yang imong itugan na siyae ra, sus. Busog ka pero nakapanikasan ka. Itugan jud tinuod. Nimong gikaon kay doon na tayo viewer na ingon nga dili siya hisgot ang honesty store sa Batanes. Nga wag magsilbi ang honesty store dinhi sa ato Subo. Siya dunay honesty store sa Subo liyong walang puson kaayo. O ang tawag anak pungko-pungko. Kaya kana day pungko-pungko anisay day na. Kaya di man na makaato in town ang tagiyas pungko-pungko o subay kung sa imo nakaon. So kutob ra sa mong itugan mo ra imong bayaran. But the fact na ni-survive ang mga tag-iya sa pungko-pungko, nagpasabot honest ang mga nangaon. Or dako kay sila og margin sa ilang profit nga ni ginansya gyapon sila bisag dunay nanikas diha nga mga nangaon. Pero mao kunay hulagway sa honesty store diri sa ato Subo. Kanang pungko-pungko. Kay wa biya nay assistant ang pungko-pungko. List napo ka customer, magdungan og order, magdungan kaon, magdungan diha pangit, magdungan diha og pungko. Unsa man yung pag-ato og kuha? Pila na to ka hiwa nga adobo nakuha sa usa? Pila na to ka siyae ang nakuha sa pikas? Pila na to ka barbecue ang kagis lang kaon sa laing customer? Anisay ang pungko-pungko. Pero puso mo yung main ingredient diya sa pungko-pungko. So ay pungko-pungko nga ang imong rice, imong gibutan kaldero. So untan lo pagkaon siya, mukaw silang luwag dito sa imong kaldero o na sila makakaon? Wa may plato? Ang puso may practical kaayo nga sagol sib anang mga pungko-pungko. Yan ang utana ko ni Marisa. Kung saan man ipagluto ang puso. Pareha ba rin sa pagluto sa bugas sumay? Lahi. Yan bugas sumay, imo ra mong tusok doon, di ba? Kutob ra gyud sa ikaduha nga badlis sa imong tudlo ang sabaw sa bugas sumay. Ang puso imo nang punon, imong palapawan og tubig ang puso. So kasagaran sa magluto og puso, dako nga kaldero. Kunya, ingon ni Marisa, sa di pa din mo
kanang puso imo nang ibutang sa lukay. Di ba ang lukay close kay siya pero naigamay gingi, imo nang butangan dito og puso, imo nang butangan dito og rice up to 1/2 or himaba og jutay. Pero ayaw pun kay mutubo uya na ang bugas sumay, di ba? Mubuto ang imong puso. Mo kuanto si mulusot to sa imong lukay, maanugon ba imong rice. So katunga ra jud, or mabaw lag jutay, himabaw og jutay ang imong rice. Unya, di na to kislan mar. O di lang kislan. Total mga siguro wala ka limpyo imong rice. So kusog itong tugtog kilat sip. So Here to hold her. sabi na itong studio sip. No? Tugtog kilat sus. Si CB. Pero inato lang dili kalit mo okay ra ni CB pero mahadlok ito siya aning dugtog kilat. So ilunod nimo inigbukal na tubig. Pabukalon no na itong tubig sa mura siya binuyok ba? Kung na mais pa, binuyok na bukal ng tubig, una sudlan nimo og mais. Kini bukal sa tubig, una nimo ilunod ang lukay nga gibutangan nimo og rice na para puso. Unya, usually kini mga mangluto ay puso. Kahibaw na sila, doon na sila oras. Kay bukal naman tubig, ilan lang ng orasan, kanusa disuhog haon, di na nga nila testingan. Kay suwito naman kay sila. Pero og maupay pag sugod-sugod nimo gluto og puso, ingon ni Marisa, mahimo ra man nimong tuslukan ba lang. Tuslukan na nimong usa ka puso nga nasa ibabaw, maklaro man nimo og nigahi na, niluto na or hilaw pa. Ang siguro nga imong puso dili malata. Kay kung masubraan sa ng puso malata o wa nay lamig. So mo nay taagi sa pagluto sa puso. Ang tubig sa imong kaldero igo-igo nga molapaw siya sa puso pero di sad siya puno kayo nga moawas ang imong tubig, magsigi ka og kalis og tubig, magsigi ka abli sa tabon sa imong kaldero, dili paspas ang imong pagluto sa imong puso. So mo nay batakan ng mga paagi sa pagluto sa puso. Unya kining puso ambot tungod tiyali sa lukay nga makahatag siya niya og flavor, nga makahatag niya og aroma. Kahumot ba sa lukay niya, musagol sa mura siya og kuan ba, murag pandan. No nga musamot kalami ang puso tungod sa kahumot sa lukay ug tungod sa shape. No kay ang lukay maay man kay may kay pagka weave. So dili mo awas ang puso. So magpugos ang puso og take the form of the lukay. So kung diamond ang imong lukay, diamond sa porma sa imong puso. Kung binaki ang imong lukay, binaki sa porma sa imong puso. So pag-agad siya sa porma sa lukay, tungod sa ka-compact sa lukay. So compact kaayo ang puso. Mas taksok siya kaysa ordinaryong pagkanon diha sa kaldero. Mao na nga inigpikas nimo sa puso, dili siya mobuhagay sip, dili siya mabungkag kay compact man kaayo. Pero mas lami imong rice, mas lami imong puso. Kay kasagaran ba yung mga puso karon labi na ka ng mga barato kay nga puso, ang gamito nila NFA rice. Yang NFA rice usay bukagay, dili na mo pilit. Muna nga dili kayo maayo ang imong puso. So kasagaran ko no sa labi na dako bang kalihukan mag outing sa beach ang tibok pamilya. Advisable gyud mo order kada anong puso. Kaya kung mo-order ka puso, magkasabot mo sa presyo, ang ihatag nimo kanang espesyal gyud nga bugas sumay. Dili NFA rice. Aron nga nindot ang ug lami ang imong puso. Ang lami gyud kay nga puso kana bitong compact pero dili gahi. Compact na medyo humok unya pilit ang humay so lami na puso. Bisag mabugnaw pa, lami gihapon kay nang puso. Sumo na ang mga paagi sa pagluto sa puso. Nasa ubang magluto og puso na ang tubig mo ilang timplahan. Dili kay nila paraton, pero dunay gamay ka parat. Kana ba lang hint ba lang sa parat. Ang puso kay mas mulami kun ang puso sip kun timplahan ang tubig. Mao sa ni inasulti sip sa mga mamaligya ay puso. Diri sa among merkado sa Konsolasyon, ang kinabaratuhan ng puso 3 pesos.
2 pesos ni sa Wapas Marcos. Karon kay gipabarato man niya ang bugas sumay, so na 3 pesos na ang kinagamit nga puso diri sa amo sa Konsolasyon. Naitag 5, naitag 10, pero mag-order ka, mahimo ra i-customize ang imong order. Ambot wa pa ko kapangutana, mahimo bang ibinaki, mahimo bang linambay o diamond ra gyud ang porma sa ilang puso diri sa Konsolasyon. Pero nagkalilain ang porma sa puso sa nagkalilain nga bahin sa Pilipinas. I'm sure ang mga naminaw na turong taga Surigao, doon na sa ilang kauligong porma sa puso. Kung sumingahan sa inyong puso diya sa Surigao, ang taga Bohol, labi na sa Anda, bunda kayo kasaysayan sa puso. Ang lungsod sa Anda sa Bohol, ang Tacloban, sa lungsod pa ng Tacloban sa una, teritoryo na sila sa puso. Daghan kayo na sila puso, di hantod karon na syudad na sila sa Tacloban sa Leyte, sa Palo, silingan sa Tacloban, sa Merida, o sa ubang Palumpon, o ubang karaan ng mga lugar sa Leyte, daghan, dako, taas sa kay ng ilang kasaysayan sa puso. So para sa mga batanon nga nagtanaw nato karong hapon, take this chance to ask your parents, your grandparents, mahitungod sa ilang kasinatian sa puso. Kanindot kung atong masubay unsay specific nga mga kasaysayan sa puso sa atong tagsa-tagsa ka mga lugar. Diri sa amo, si Iris, doon namin silingan sa unag, tudluan siya unsa ang paghimo og puso. Unya, sa iyang kalipay nga kamao siya mohimo puso, nanghambog siya siyang mga higala nga mga doktor, kamao na ko mohimo og puso. Usa nila niingon, kanindot ars no, nagtuon tag medicine ars, aron kamao lang ta mohimo og puso. Doon mga tao nga usahay dili ba maka-appreciate ba sa komplikasyon sa pag-discover sa atong kagahapon nga dili sayon ang paghimo og puso, labaw na dili sayon katong mga innovations sa atong mga katiguangan. Ang nahibili natong tahas kitang niya nagsulod nila mao ang pagpreserbar unsay ilang nasugdan aron mahimo doon na kay sumpay sa atong gigikanan. Kanindot man yan nata sa bag-ong panahon, maka artificial intelligence na ta sa naglain nato nga mga gimbuhaton, yet sumpay gihapon ta sa kasaysayan sa puso sa atong katiguangan. Sa puso gyud sa labing karaang Subo, sa labing karaan nga Kabisayan, sa labing karaan nga Kamindanawan, sa labing karaan nga Luzon, sa labing karaan nga Pilipinas. Di pa gani wa patanganli og Pilipinas ni atong higayuna nagsugod ang puso dinhi sa atong kapupunan. Kamu, unsa man yung labing halandumon nga kasinatian sa puso. Doon ako yung usa ka anecdote sa puso, maura gid ako mahinumduman og akong ika-offer ninyo. Usa na mo kakalihukan sa DYAB, diha pang ABS-CBN. Wala ko kahinumdum kon ang amo ba tong backyard gardening, pero kasagaran ko na amo mo tong i-broadcast, so daghan kay mga to. Unya, naniud to mi sa kalihukan dito sa luyo sa among kantin, dihi mga langyaw, I think mga 2-3, couple ba to sila, ng mga langyaw, nadapit lang pagtagad sa atong kalihukan. So pagpangaon ng puso, kaon sa sila ang puso. Sus, wa man sila mangutana sa pagkaon ng puso. Ang usa ka foreigner nangutana ni Bob Malasarte, matutiyang gipangutana nga, is this always difficult to eat? Kaya iya din gikaon og apil ang lukay. Kay pati humuta mas lukay. Kaya ingon yung apil sa puso ang lukay. So, I'm sure mo appreciate ang mga langyaw ng mga turista kung ato silang patilawon ng puso. Ako ng istorya din si anhing Tony Avila o si anhing wala. So, si the moment nang nato si katubang dakong opisyal sa Ayala nga partner ni Irap Tony, Ver de la Serna. Kasi nagkasalamat, nakahinomdog po. Si aning Ver de la Serna o si Irap Tony, suod kayo ito sila naghigala. Sila na nag-conceptualize ang senyorita na nakalugsong man, ilan ang ideya. Kaya doon naman ito sila advertising agency. Usa sa ilang mga business ventures, suway sila og himo luto og puso para Manila. Unya, dako kay sila ambisyon na i-click sa ilang negosyo puso dito sa Manila. Sila na yung supply sa mga malls, sila na yung supply sa mga public markets. Kaya di man kamo yung puso. Ang mga Tagalog, pag survey nila, wa may kailang puso dito sa Manila. Baligya na sila puso. After 1 week, nag-assess sila. Ingon si Aning Berdeles na Irap, wa may halin atong puso. Why na malit sila puso?
Gilabay-labayan las mga taga Manila ang ilang puso. So, nga no, magkalamian ang puso, Subo. Ano, di man mamalit ang taga Manila. Pag pangutan ng mga Tagalog, ang tubag sa mga Tagalog, ayaw namin ng kanin na malamig. Di sila gusto ng ilang rice bugnaw. Ang puso, kuan man. Mabugnaw man, kaya imo mang ibitay, di ba nalimot takuban. In fact, ang puso, mulungtad og dugay kung imong ibitay. Kay kung imo nang pahuuman, imo nang takuban ang puso aron mapreserbar ang iyang kainit, mas dali siyang mapanos. So mo nabantayan sa mga mubiyahe na magdaog puso. Lutuon nila puso og sa iyong buntag, hangtod pas panihapon makaon pa ang puso, dili madaot. Ambot tungod tingali kay air kanang kining able unya dili siya huom or tungod tingali sa confinement niya sa lukay. Kaya ang lukay ba is very close. May kay na pagkasira, may kay pagkalang nga puso. Sirado man na siya, so dili siya exposed to the elements. Ug mapreserbar ang kaluwas sa puso. Sayo na kay siya dadon, dili kinali ibutang nimo Tupperware, dili kinali ibutang nimo og mahimo ra nimong poston og plastic. Mahimo ra ganimong bitbiton ang puso. Dili kuan lang kuptan na nimo ang lukay. So, siguro na ka-practical ang puso. Kung sa man yung kaugalingong kasinatian, labing haladungo ninyo ng mga sugilanon sa puso. Isulti palihog, di sa atong comment box, aron nga mag-hibaw-anay ta, aron atong masumpay, ining atong sugilanon karong hapon nga naguluhan o puso. Uban ni CB, o ni Dr. Iris, o ni Marisa, o ni Nilo, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, ning uwanon nga dayong kilom-kilom, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pakiguban o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Thank you very much, CB Girl.